carry the cross, reaching the lost. Heaven is counting on you. Revelation chapter 6, Cebuano. Og nakita ko sa paghubad sa kordero sa usa sa pito ka mga patik, og nadungog ko ang usa sa upat ka mga binuhat nga buhi, nga nagaingon sama sa tingog sa dalugdog. Umarika og tumanaw, og nakita ko og ania karon, usa ka kabayo nga maputi, og ang nagakabayo niini may usa ka pana. Og gihatagan siya og usa ka purong-purong og milakaw nga nakadaog, og aron sa pagdaog. Og sa paghubad niya sa ikaduha ka patik, nadungog ko ang ikaduha ka binuhat nga buhi nga nagaingon, umarika og tumanaw. Og migula ang usa usab kakabayo nga mapula, og ang nagakabayo niini gihatagan sa pagkuha sa pakigdait gikan sa yuta, og nga sila magpinatyanay ang usa og usa. Og gihatagan siya og usa ka dako nga espada. Og sa paghubad niya sa ikatulo ka patik, nadungog ko ang ikatulo ka binuhat nga buhi nga nagaingon, umarika og tumanaw. Og nakita ko og ania karon usa ka kabayo nga maitom, og ang nagakabayo niini may timbangan sa iyang kamot. Og nadungog ko ang usa ka tingog sa taliwala sa upat ka mga binuhat nga buhi nga nagaingon, usa ka tako sa trigo sa usa ka denaryo, og unom ka tako sa sibada sa usa ka denaryo, og dili mo pag-among-amungan ang bino bisan ang lana. Og sa paghubad niya sa ikaapat ka patik, nadungog ko ang tingog sa ikaapat ka binuhat nga buhi nga nagaingon, umarika og tumanaw. Og nakita ko og ania karon usa ka kabayo nga maluspad, og ang nagakabayo niini may ngalan nga Kamatayon. Og nagasunod niini ang Hades, og gihatagan sila sa pagbulutan sa ikaapat ka bahin sa yuta, sa pagpatay pinagi sa espada og sa gutom, og sa kamatay og pinagi sa mga mananap nga mapintas sa yuta. Og sa paghubad niya sa ikalima ka patik, nakita ko sa ilalom sa halaran ang mga kalag sa mga gipamatay tungod sa pulong sa Dios og tungod sa pagpamatuod nila. Og sila na nagsinggit sa taas nga tingog nga nanag-ingon, hangtod kanus-a o Ginoo, ang balaan og maminatud-on, dili mo ba paghukman og pagbalusa ng among dugo sa mga nagapuyo sa yuta? Og kanila nga tagsa-tagsa may gihatag nga hatagas nga bisti nga maputi. Og giingon sila nga managpahulay una og diyutay nga panahon, hangtod nga matuman ang laray sa ilang isig kaulipon, og sa ilang mga igsuon nga pagapatyon usab maingon kanila. Og nakita ko sa paghubad niya sa ikaunom kapatik og aniya karon, miabot ang usa ka dakong linog, og ang adlaw miitom ingon sa sako nga buhok nga bisti sa pag-antos, og ang tibuok nga bulan nahimo nga ingon sa dugo, og ang mga bituon sa langit nangahulog sa yuta sama sa higera sa nangapulak ang iyang mga linghod nga igos kung ginayabyab sa usa ka makusog nga hangin, og ang langit gikuha ingon sa usa ka basahon nga nalukot, og ang tanan nga bukid og kapupudan gipamalhin gikan sa ilang mga dapit, og ang mga hari sa yuta og ang mga prinsipe og ang mga pangulong kapitan og ang mga dato og ang mga kusgan og ang tanan nga ulipon og ang tanan nga may kagawasan na nagtago sa mga yungib og sa mga pangpang sa kabukiran, og nagaingon sila sa mga bukid og sa mga pangpang, pangatumpag kamo ibabaw kanamo og taguon ninyo kami sa naong niya nga nagalingkod sa trono og sa kaligot-got sa kordero. Kay miabot ang dako nga adlaw sa ilang kaligot-got og kinsa arang makasukol.
chapter 7, Cebuano. Ug sa human niini, nakita ko ang upat ka manulunda nga na nagtindog sa upat ka pamag-ang sayuta nga ginapugngan nila ang upat ka hangin sayuta. Aron dili maghuyop ang hangin sayuta ni sa dagat ni sa bisan unsa nga kahoy. Nakita ko nga misaka ang usa usab ka manulunda gikan sa silangan nga adunay patik sa Dios nga buhi ug nagasinggit sa taas nga tingog sa upat ka mga manulunda nga kanila gihatag ang gahom sa pag-among-among sa yuta ug sa dagat nga nagaingon, dili ninyo pag-among-amungan ang yuta ni ang dagat ni ang kakahuyan hangtod nga mapatikan namo ang mga ulipon sa atong Dios diha sa ilang mga agtang. Ug nadungog ko ang kapid-an sa mga pinatikan, usa ka gatos kapatan ug 4,000 ang mga pinatikan gikan sa tanang mga banay sa mga anak ni Israel. Sa banay ni Huda, 10,200 ang pinatikan. Sa banay ni Ruben, 10,200 ang pinatikan. Sa banay ni Gad, 10,200 ang pinatikan. Sa banay ni Aser, 10,200 ang pinatikan. Sa banay ni Neptalay, 10,200 ang pinatikan. Sa banay ni Manasis, 10,200 ang pinatikan. Sa banay ni Simeon, 10,200 ang pinatikan. Sa banay ni Levi, 10,200 ang pinatikan. Sa banay ni Issachar, 10,200 ang pinatikan. Sa banay ni Zebulun, 10,200 ang pinatikan. Sa banay ni Jose, 10,200 ang pinatikan. Sa banay ni Benjamin, 10,200 ang pinatikan. Sa human niining mga butanga nakita ko, ug ania karon ang usa ka dakong panon nga dili maisip ni bisan kinsa gikan sa tanang kanasuran ug kabanayan ug katawhan ug mga sinultihan nga na nagtindog sa tubangan sa trono ug sa kordero nga na nagsulob sa mga bisti nga maputi nga hatagas ug may mga palwa sa ilang mga kamot ug na nagsinggit sa hataas nga tingog nga nagaingon, ang kaluwasan iya sa atong Dios nga nagalingkod sa trono ug sa kordero, ug ang tanang mga manulunda nga nagaalirong sa trono, ug ang mga ansyano, ug ang upat ka mga binuhat nga buhi, ug na nagyaob sila sa tubangan sa trono, ug gisimba nila ang Dios nga na nagingon, amen ang pagdaig, ug ang paghimaya, ug ang kaalam, ug ang pagpasalamat, ug ang kadungganan, ug ang gahom, ug ang kalig-unan anaa sa atong Dios ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ug mitubag ang usa sa mga ansyano nga nagaingon kanako, kanang mga nasuluban sa mga bisti nga maputi nga tag-as, kinsa baka na sila ug diin ba sila gikan? Ug ako nagingon kaniya, Ginoo ko, ikaw ang nanghibalo. Ug siya miingon kanako, kana mao sila ang mga nagagikan sa dagko nga kagulanan o gilabhan nila ang ilang mga bisti nga hatagas o gipaputi nila sa dugo sa kordero. Tungod ni ini, ania sila sa tubangan sa trono sa Dios o siya ginasimba nila sa adlaw o sa gabii sa iyang templo. O ang nagalingkod sa trono, magabuklad sa iyang tabernakulo sa ibabaw nila. Dili gayud pagagutumon sila, ni pagauhaon sila, ni pagainitan sila sa adlaw, ni sa bisan unsa nga kainit. Kay ang kordero nga anaa sa taliwala sa trono mao ang ilang magbalantay ug magamando kanila sa mga tuburan sa mga tubig sa kinabuhi ug pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata. Chapter 8, Cebuano. Og sa paghubad niya sa 7 kapatik, nahilom ang langit sa may tunga sa takna. Og nakita ko ang 7 ka mga manulunda nga nagatindog sa tubangan sa Dios. Og gihatagan sila sa 7 ka mga budyong. Og miabot ang lain nga manulunda nga mitindog sa tubangan sa halaran
nga may usa ka insyensaryo nga bulawan. Ug gihatagan siya sa daghang insyenso aron iyang idugang paghalad sa mga pag-ampo sa tanang mga balaan sa halaran nga bulawan nga anaa sa tubangan sa trono. Ug ang aso sa insyenso nagautbo gikan sa kamot sa mga manulunda sa tubangan sa Dios uban sa mga pag-ampo sa mga balaan. O gikuha sa manulunda ang insyensaryo o gipuno niya sa kalayo sa halaran o gisalibay niya sa yuta o misunod ang mga dalugdog o mga tingog o mga kilat o usa kalinog o ang pito ka mga manulunda nga may pito ka mga budyong na nagandam sa ilang kaugalingon sa pagbudyong o ang nahaunami budyong o nangabot ang ulan nga yelo ug kalayo nga sinaktan sa dugo ug kini gipanalibay sa yuta ug nasunog ang ikatulo ka bahin sa yuta ug nangasunog ang ikatulo ka bahin sa kakahuyan ug ang tanang balili nga lunhaw nangasunog ug mibudyong ang ikaduha ka manulunda ug ingon sa usa ka dakong bukid nga nagadilaab sa kalayo gitukmod sa dagat ug ang ikatulo ka bahin sa dagat na himong dugo. Ug nangamatay ang ikatulo ka bahin sa mga binuhat nga anaa sa dagat. Ug nangaguba ang ikatulo ka bahin sa mga sakayan. Ug mibudyong ang ikatulo ka manulunda. Ug nahulog gikan sa langit ang usa ka dakong bituon nga nagadilaab ingon sa usa ka solo. Ug kini nahulog sa ikatulo ka bahin sa mga suba. Ug sa mga tuburan sa mga tubig. Ug ang ngalan sa bituon mao ang Ahinho. Ug ang ikatulo ka bahin sa mga tubig na himong Ahinho. Ug daghan ng mga tao ang nangamatay tungod sa mga tubig kay kini na himong mapait. Ug mibudyong ang ikaupat ka manulunda ug gidagpas ang ikatulo ka bahin sa adlaw. Ug ang ikatulo ka bahin sa bulan ug ang ikatulo ka bahin sa mga bituon. Aron nga mungitkit ang ikatulo ka bahin ug nga dili maghayag ang ikatulo ka bahin sa adlaw ug ingon usab ang sa gabii. Ug nakita ko ug nadungog ko ang usa ka gila nga nagalupad sa taliwala sa langit nga nagaingon sa taas nga tingog. Alaot, alaot, alaot ang mga pumuluyo sa yuta tungod sa uban nga mga tingog sa mga budyong sa tutulok kamanulunda nga magabudyong.